yan na, edi na kita. Rasul na kita sa barangay na po. Edi na kita sa diretso sa simbahan kay nagmimisa pa. Motor tariti di diyan kapatronan sa barangay na po. Sarado na kita. Happy Fiesta, barangay na po. Mao pay nga patron sa aton nga tanan. So, yan. Diri ko damo an tawo kay panahon pa sa pandemya. So, yan. Pagsalan orog sa kapatronan sa barangay na po. Misa sa chapel. Nagpapasalamat ko at ako kami sa mga bukos ng mga barangay officials na upod ng kabilog ng mga barangay. San aton mahitugmaon na hermano si Mr. and Miss Pinhatin Laurino sa upod na ang bukos ng pamilya San Tira na sakripisyo at matuman hindi ang mga niya para yan unta tagan pa kamu sindilawan yung pinabili yan mas parang mga grasyan na maging mamilungaw. Yan nagpapasalamat din ako sa mga imasiputong driver sa iyong mga sakripisyo maaraw na matanglay na ito. Thank you very much. Congratulations. Good luck sa iyo. Barangay na po. Fiesta. Lechon, dakoy. Dakoy nga lechon. Bito family. Barangay na po. Fiesta. Seafoods, kugita, octopus. Wow, wow, delicious.
Happy Fiesta, barangay na po. Ang Sarayawan gihapon, auditorium. Pandemic season. So, mo ni gihaponan ko aton catch up. So, yan na, napunod kita, napunod ho. Bisikleta, yun na ho. Unod. Kay, pandemic, may pandemic season. Unod. Daan ito karakuan. Yan sila. Lina Lambino, John Rodriguez, Bong Oriola, mga Tambangan Brigade. May ng barangay na po, Fiesta 2021, pandemic season. So, keep it guys ha. Thank you. Mapatronon ka man. Agwanta ka sa kung napatang ka sa oran. So, yan. Kaya kita sa barangay na po.